Ay, lama. Wala ba dyan, Berto? Kung naalis kayo, kila ba ang papataner? Gilatan, dila ba sulang ko pataner ani? Ayun to niya eh. Alon nga kay aso yaw naalis. Kaya papataner. Wala ba dyan, Berto ay tamang pagkaaliat. Wala ta na, ibagam. Tawag sumput ang mo. Sumpod ka tampol na kapay manuto. Ang tutang kiyo, pati manuto, yagarin ni siya. Wala. Si Berto man yan. Ay Bert, ang kasaba ta ka. Ay, sakto siya rin, akin na. Lalawarin si kayo, mampaiba lawarin ta. Mampakalihat. Mampakali ka. Yan mo, andi la, kulay ang tala tibuk mo. Kulay ang maya, bukaw. Ay, lasikas, gabali-bali ta na. Siyak sumang kulay, amay bali-bali. Amay uso natan eh. Sige, sirin ka. Sirin. Sige, supaya siya eh. Nakatalos kasi Pangasinan niya. Tagalog mo pala. Excuse me sir. Ano pong kailangan nyo? Ken, tinakan mo kakatagalog ka? Kabuisita pa kung Pangasinan? Akin mo si Rabalon. Ay binas kanino tagawang mo? Bagay ko ah. Anyan saya. Langay mo lasi. Singa Koreano. Koreanong tiklub. Grabe ka mat. Ako silin bagay. Abuisita pa. Pantamen to kasi nani sa atan. Akin ay. Ika ira sila. Nga pura dya ay mali sila. Ay naluto ka la. Singat na. Bakatan. Sige sirin. Maluto akne. Inangay ko ah. Sarag ko. Inangay mo. Sarag mo. Siya ka tanga. Apa yan? Wala matago. Lino, Georgina. Wala ka loob. Kain. Wala nga Lino. Matawag dito lang. Wala ka loob. Lino ay. Tuntaw. Si Katuti wala harap yo. Ay si Katuya ay. Anya saya nay. Ay lagi. Ang tutay suram. Anyo ka berbera ba? Ay bastirar ka. Siya ka Koreano. Koreanong tiklab. Bilatan kayo man. Kasi nga ka matutuwa. Mapipiling ka. Magkamala ba dyan si kayo. Anto?